Hi guys! Good morning! Ano man? Ano man din ang pintuan? Hi guys! Good morning! Ako na po ni. Welcome to my channel. Sa guys, magkuha ni ng buntag kay kanang naglawoy me. Kayong Bisaya kay ali je. Kay kuan ay gika sa kuan sige kag karne gibang kabuhi nga imong mga kuan. Sa guys, sa kamutanon. Kani kanang barantiyong kuno ni sa ang nanay pa na tanom ja. Kanang sikwa o kanitawong. Sige, Marjorie. Ja guys. Kanang nanay dahon. Pat Kami nag-ipo na nga. Tara ipo. Ipo na ng dahon. Ah, ni parik dahil si Jaog. Bate? Alugbati kaya sa kunong itanong agsang nga. Ang mga dahon. Pagkuanan sa. Arekos gawas guys. Kaya naman din hikamunggay ni GGM. Huling barok. Tiya guys, manguha ko kamunggay dari silang GGM to ah. Hi Je, Tara guys, silang bahay to ah. Ay tagulag kamunggay ah, ilang kamunggay guys sa arang ka kuan tambok. Tara guys, kamunggay guys ah. Ay, hala na bali Lin. Aling baro. Hala guys, sabat. Tanawa guys, arang saya nga hinuon Ji. Hi guys, subscribe pag channel ni GGM. Ginoo ko no imo kasi ni subscribe in town gamay pa. Na guys. Amo agani kuan wa ni tan-aw. Kisa may wali tan-aw. Kamu ang vlog. Naama ni tan-aw. Viewers, tagag viewers pero why ni subscribe. Ang kato laging nangaon daghan kayong nangaon. Anja. Hardly. Ah, katong nangaon. Very good. Kasi may nangaon. Unsa to ma? Subscribe po rin so guys sa channel ni GGM YouTube channel. Dadag kamunggay na bali man hinuon na buing hinuon kamunggay dabong para ba. Sige parts. Bukuan. Cha guys, mo na to de kamunggay. O alugbati. Ginsa man ni mo ipila na ni mo good Marjorie. Ja talong og sikwan ja napakaibalog na sa boy. Healthy man ganing lawoy guys, so rabi ka kaglawoy. Sa pistan lang. Kasi baga po ng kuwas pa rin. Yung mga ilan na ba? May buho sa dahon? Pwede naman na. Uwasa naman nagtarong. Tanawan na lang na iud. Kinisik ka na nila. O, dugangi pa na. Mag-inis ako ng tubig. Kung sa may wailan, okay yung okay. Ha? At may ilan okay yung Kaya ka na, makitaan ka na ni mong ud. Oo na. Bukara sana ang kuwan la. Balang boy. Tapos platong na po. Guys, yan nagtalong na maghihiwa. Kuha ni guys, sikwa. Sikwa. Kanan. Pak. Yung kali nga pang pagpakla, dali ra. Ini.
Kapil ko? Buboy na, kaya lang. Diba? Pa? Ano manig pang ko anay? Pang hilugay. Pang hilug, pang kuat, dawa ba? Okay. Pwede pa. Ayan na. Kasa-kasa ka, plato ba, ibe? Hilugay ba naman daw tuin ko, ano? Napasa na ka? Luto lang din ang laway. Napasa na? Tayo ko sa nagmaduri boy, nagturo naglaway boy. A few moments later. Hi guys! So nga namig kuan. Luto og nila oy. Wala ipakita pagluto guys kay kamuringit ang busina. Among dagagan. Siya guys, sa magtilapia boy. Ay, hindi mong maati dito tilapia. Siya guys, parang na may amon nila oy guys. Dagulan na magbuwad ng gagmay. Jesus' name, amen. Saya ng pamahan sa anak sa Diyos. Spirito, amen. Bad nga gagmay sa gold dya. Yung namayag sa baw. Kami kadug sa baw. Boy. Tapos na. Timog ko na. Ay, pumunta ko sa isla. Kaya dahil. Han! Han! Na! Panutan boy. Himay ko na kagwan eh. Hirap na. Nabasok pa ha. Ito guys. Kami na din maghakot diyan. Ka magbutang dito. Makaon. Diya guys. Karong adlaw maghimo mi og sa dan sa mga anay. Awan lagi may kasuhol kami camera ay magtrabaho karon maghalo mi halo vlog kay amon Sige da boy. Mani magkaon boy. Kay maghimo mi baboyan. Baboyan. Bigla na sa mga anay kay bodos na. Ano guys, agado na mas Mario Daari kuan. Simento. Dahil na eh. Dahil na. Asan ba ne? Masakit na yung piyan. Tubig lang yan po ya. Tubig sa uran. Oh, ator mo dito. Sa maningutan na to eh. Ito sa... Ito sa bawayan. Oh, kanipod. Ang apos likod guys kay lisod puloy pag di tabangan guys. Dali dah boy. Mani mo hugas boy. Tara guys. Ana. Kay beres mana ilang gamay ra sa sudan gadi sa makalibot nagmanganak na sa puhon. Imo sa na ikaw baboy. Lagi sud. Sa kinabuhi daw sud sa. Gamay ra daw sa dito. Sudan eh. Bilang ko ano. Tubig.
sila na ha. Kura, kura. Tidak kuno guys kay. Oh, sa nga bungak ni. Karon to sa mudaruhan di pa. Hindi. Kaya na. Siya guys. Guys. Dura jud baboy mo sudan hanggang na ito kayo. Mga anak din sa kalibog. Ang anak din sa maikitan mo na. Hindi oras sila na makakuan ka kasuso mo di aran sa kalibog. Ito kami tanaw.